Nagkadaghan na ang mga booth nga mamahimong dungguanan sa katawhan og bisita sa Bukidnon alang sa nagkaduol nga Kaamulan 2024. Karong adlaw, Pebrero 23, 2024, ana-ana sa 19 booths ang natukod alang sa large size 4x15 ug usa ka booth sa 4x7 concessionaire. 30 booth usab sa medium size 4x6 ug 11 sa 5x4 ug napulo ka booth sa small size. Alang sa LGU booth, ana-ana sa 5 ka booth ang nakasugod sa pagtukod ingon man ang booth alang sa 7 ethnic groups. Base sa Provincial Ordinance No. 2023-029R 27th SP, pinitsahan Mayo 2, 2023 nga giruso ni board member ni Micio B. Beltran Jr. Gitugutan ang business establishments o booths sa pag-operate sulod sa Kaamulan diha sa gitangad nga area sa tibuok panahon sa festival ubos sa mga lagda ug regulasyon nga ipatuman sa Kaamulan Council. Samtang gipahayag usab ni board member Ranolfo Jose Z. Pipito Jr., ang chairman sa Provincial Events Committee, nga mamahimo nang makabaligya sa ilang produkto ang mga concessionaires sa higayon nga mahuman na sila sa pagtukod sa ilang booth.